Usaday ko ka OFW kuya. Gani. Mag-unom na ko katuig. Dari na sa gawas na nasod. Gugma sa kagahap. Mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan. Kasakit og kalipay nga gisawan nahimong dili makalimtan luyo sa nang labing panahon. Gugma sa kagahap. Kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon. Kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahap. Der kuya. Maayong adlaw nga na kanimo. Pabasab sa mga suki nga nagasulod na kanunay. Sa programang Gugma sa Kagahapon. Kuya Nick, nagpadangat ko sa kong istorya nga na kanimo. Gumikan kaya gusto na ko nga mahatagan o kapagtagan. Kabahin na sa akong nga problema karon. Abi ba inyo kuya? Naglibog yun ko kung gaon sa ang akong angyan nga hinuon. Kumikan kaya ang akong bana kuya. Grabe ka bisyos. Naatanan. Sugal. Inom. Babae. Kuya Nick, katawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Chacha. Usa ka 35 anyos. Usa ka minyo. O nga nagapuyo ko sa Cagayada de Oro City. Usa ko ka OFW kuya. Gani. Mag-unom na ko katuig. Dari na sa gawas na nasod. Naglibog yung kuya. Gumikan kay sa panahon nga magpadala ko. Gato na sa akong bana. Dili ra maabtan og usa ka semana kuya. Mahurot dayon. Gani bisan pa man sa akong grabe nga pagparingkamot kuya. Diri na sa abroad. Pero ang problema kuya kaya wala gid ko yan natigong. Gumikan kaya ang akong bana. Dili man siya kan tigong mugunit og kwarta kuya. Unya gawas niya ana. Ang akong mga anak wala gani mapalitan og mga gamit kuya ni. Ano na panahon nga dire sa abroad muhilak na lang ko. Halos ako nang giungod ang akong ulo sa pagparingkamot. Aron lamang nga makatigong. Pero useless ang gyapon ko yan eh. Gumikan kaya wagi makita. Walay mga gamit nga napad. Bisam gani kuya ang among balay. Wala mapa-repair. Wala maayo. Gumikan kaya ang akong gabana kuya. Gawas nga kusog mo inom. Sugarol pag yun. Unya gawas niya na napag-ibisyo. Pang babae ko yan eh. Gani aduna ko madunggan kuya. Among silingan manawag sa ako. Nga akong bana nagdala daw og babae. Gipakatog ngadto na sa among balay kuya. Ang ako mga anak kuya walay nahimo. Bisan ako kuya Nick. Igo na lang ko nga mupatulo nga na sa akong mga luha.
Gawikan kaya na aramang ko diri kuya sa abroad. Gari naglibog na ko. Nakaingon ko sa akong kagalingon kuya nga may pamuundang na lang ko sa akong pagpanarba. Kay wala magyapoy ayo. Ako ra ang ning kamot kuya pero ang akong nga bana wala gid kini ning kamot. O nya aduna kay panahon kuya nga insultuhon pa ko sa akong bana. Kung gamay ra ang akong nga mapadala, kulangan to daw. Abibay niyo kuya. Naglibog na ko. Daghan ang mo-report kari kanako ang akong nga ginikanan. Ang akong nga mga igsuon. Matud pa nila nga grabe kasalbahe sa akong gabana. Sayang lang daw akong hago. Ang akong nga pagpalingkamot. Pinagi na sa pagkatrabaho. Dari na sa gawas na nasod. Nasakitan ba ako kuya? Pero nahadlok ko nga kung muundang ko sa akong nga trabaho dire. Maluoy ko sa akong nga mga ano. Dili ko gusto kuya nga magutman sila ang ilarabang amahan. Walay trabaho. Muna nga ang akong problema kuya, ako na lang nga gihilak. Nasakitan din ako kuya. Ilabi na yun niya ang akong gabana magdalag babae. Gato na sa among nga panimalay. Mura baga ako ra gigamit. Gihimo lang kong nga puhunan. Sa akong gabana sa iyang nga mga bisyo. Sakit kaay ko yan. Ano na panahon nga nakaingan ko sa akong kagalingon nga may pamuwala na lang ko ng kalibutan. Sakit kaay. Matod pa sa akong ginikahan kuya nga may panalang daw nga akong gabiyaan ang akong gabana. Kay useless na daw. Pero kuya ni minsan pa man sa paggabinuang sa kong gabana gari ka na. Gugmahan gyapon ko nga tukan niya. Dili ko gusto kuya nga mawut ang panahon nga mabungkag ako nga pamilya. Pero kuya, di gid na ko balik kaya. Nga bation ko og kapoy. Kasakit sa kong gadugan. Naglibog na ko kuya. Kung gaunsa ang akong angayan nga himuon. Nasakitan ko. Pero wala ko'y mahibo. Dili ko makabiya sa kong katrabaho. Ngayon kay maluoy ko nga tunasa kong nga mga anak. Muna nagpadangat ko sa kong istorya nga na kaninyo. Sa pamasin ko yang inyong mahatagan o pagtagan. Kabahay na sa kong nga problema karon ko yan. Naglibog ko kung gaon sa'yo ako ang ngayon nga himuon. Para kaninyo kuya, unsa may akong angayan nga himuon. Ang akong pangutana mao kini. Angayan pa nako kuya nga sundo nako ang tambag sa kong ginikanan nga rin ako sa kong mga igsuon nga bulagan ako ang akong gabana
Bisan pa man nga kasado. Kuya Nick, palihog lang. Tabangi og tambagi ko ninyo. Kini inyo matampo si Chacha, usa ka OFW nga nagpuyo ko sa Cagayan de Oro City ug karon nanarbaho ko diri na sa gawas sa Lasod. Daghang salamat, Kuya Nick. Okay, daghang salamat, Chacha, no? Si Chacha, lumad ni siya nga taga Cagayan de Oro City. O niya karon naani siya nagtrabaho dito na sa gawas sa Nasod. Isip usak OFW. So sa atong gatambag polusyon ha, sa atong mga kaigsunan na mga suki na itong mga tigya paminawan, alamay nga adlaw nga na kaninyo nga tanan. Ako nang hinaot nga nakamus ka piskay o maayo nga panglawas bisan paman ya kitang tanan nakasinati og kalisodan ini nga mga panahon na apan sa gihapon. Paring kaamot kita aron lamang kita makasurvive ni ini nga ato nga mga kristanan karon. Og subli Chacha, no, nagkasalamat sa mga pagsalig as atong nga tulumanon ang gugma sa kagahapon regarding na sa imong problema ang nagisagubang pait kayo kay ikaw unom nakatuig sa abroad, wa kay natigom, walay naayo, walay nadugang sa inyong balay, wa maayo inyong balay, kunya wa kay natigom, patawagid nga sakit sa imong part, ang imong ginikanan masakitan yun sa imong sitwasyon karon. Ang imong ginikanan masakitan gid sa imong sitwasyon karon. Munay problema nga imong sa kubang. So siguro para kanako ako ikatambag nga kanimo regarding na sa kining tambag sa imong ginikanan nga kanimo nga biyaan ang imong bana. Siguro para kanako kay kita nag-promote maganda nga kinahanglan mausa ang pamilya. Pero testing Chacha hangyo ang imong bana nga magtinarong siya, but kung dili gid siya magtinarong mo nag-ingon nga biyae imong bana kay mo giingon lisod kaayo nga kini bitaw nga padayon ka nga mag-remit maghatag sa imong bana og kwarta imong sweldo kunya ang problema wala madapat ito na sa inyong balay wa mo'y gamit na palit way natigom murag yapog wala gumikan sa grabe nga bisyo sa imong bana o nya dugangan pa ning pagka kaning pambabae. So para kanako bulagin na sa ato nang gikaingon nga wa ta nag-promote diri nga kini bitaw nga bulago nato ang pamilya tinuon atong usahon nato. Pero kung di na gid makaya managingon nga why not, managingon nga panggaa ang imong kaugalingon. Kay kung ingon ana na ng pirmi magproblema ka nakasagaw sa nasod nagtrabaho ka sakit sa imong kaugalingon, dakong insulto nga na kanimo nga ang imong bana ikaw na ning kamot iyang gibisyo ang imong kwarta. So wala gingon prangkahe imong bana tawagan nimo siya kung magbag-o ba siya o dili maayo ayaw bulagi. Pero kung magpabilin gyapon siya sa iyang naandan mo nagingon nga bulagi gid na Chacha kay wala gid kay badaw-daw ana gigamit ra kasi yung bana para sa iyang bisyo. Useless man na. So kining himua ang para sa imo panahon na nga tagaan nimo og prioridad ang imong kagalingon dili na lang sa tanang pinahigayon nga masakitan ka kay ikaw ray makaluluoy
Muna yung pinaka-importante kayo. Kay lisod kayo, stress na ang imong nga ang imong kaugalingon. Pangutan na karon. Kung permi na lang ka stress, permi na lang ka problema, mag-unsa man imong pamilya, mag-unsa man imong lawas, ang imong nahuna. Delikado kayo, basing masakit pa lang hinuong ka. Ha? Muna yung problema. So, muna gingon, i-plaster ninyo ang inyong kining relasyon sa imong bana. Pag dili gid makaya, magpabilin siya, ay napadala og kwarta sa iya. Ano magpadala pa man kasi kwarta? Dito ka magpadala sa imong anak o sa imong ginikanan aron nga mooy mo kining mo ariglar gato na sa imong anak. Ha? Biyae imong bana. Ha? Kay lisod man kayo na. Nga inaanat na ng permi ang imong kinabuhi. Ha? Matiguang ka diya sa abroad, wa kay matigom. Ha? Luoy kay ka. Daw be kung masakit ka, mag-unsa na lang ka. Hinaut unta nga kining istorya ni Chacha mahimo ning sumbanan, kakuhaan og kinibitawng ideya ba ngadto na sa ato nga mga kaigsunan nga mga OFW, kato mga kaigsunan nato nga nagtrabaho sa kining lagyo, bisang diri ra sa Pilipinas pero layo. Hinatunta nga makuha ninyong ideya. Kaya mo na gingon, tagai og prioridad ang inyong kagulingon. Nga, dili na lang mo sa tanang higayon, nga, kalabitaw nga, makaluluoy, binuangan. Nga, ingon anak lang. O sa ato nga makaigsunan ng mga suki na itong mga paminawan nga naminaw karon, hinatunta nga kining nga nasampit nga programa, na inyo ning i-share. I-share ninyo aron nga daghan pa natong mga kaigsunan atong makapaminaw ba, matabangan niini atong tambag kung unsay mga angayan lang himuon. I-share ninyo, i-follow ninyo ang atong programa. Programa Gugma sa Kagahapon. Daghang salamat nga na kaninyo sa itong mga kaigsunan, mga suki na itong mga tigya pamilya, sa mga kasal family. Alamay nga adlaw nga na kaninyo o ilabi na sa mga naminaw karon sa ilang tagsatagsas ka mga panibalay sa ilang cellphone. Daghang salamat nga kaninyo nga tanan og kang duni kasal di ay akong igsuon ulit tao pa ni may adlaw nga na kanimo akong igsuon si duni kasal nga naminaw karon sa itong programa ang Gugma sa Kagahapon. Daghang salamat paki-share lang unya paki-follow dayon sa itong programa, ang programa Gugma sa Kagahapon. Daghang salamat nga kaninyo nga tanan. God bless. Og kanimo Chacha, daghang salamat sa imong padangat sa imong problema sa imong kinabuhi. Para sa itong makaigsunan, kung aduna mo mga pinasahig nga mga istorya diha sa kinabuhi, kalipay, kasakit, mga problema sa pamilya, ipadangat na sa itong tulumanon kay ato ka ng hatagan o pagtagad. Diri sa itong tulumanon, sa itong programa, sa matag-adlaw nga programa, gubasa tag mga istorya kaagi sa kinabuhi. Daghang salamat nga na kaninyo. Bye-bye. Inyong alagad, inyong Kuya Nico Fernandez Casal. Daghang salamat nga na kaninyo.